Anjay City, maayong buntag sa atong tanan, dalaygo ng Ginoo sa atong kinabuhi. Good morning and gigreet na ako mo sa pinakagamhanan na ngalan sa atong Ginoo nga si Jesus Christ. Good morning sa atong tanan sa mga tindera, mga driver sisikad, nagtinda. Maayong buntag sa atong tanan. God is good and all the time God is good. Igsoon, salamat sa Ginoo nakaabot ko diri sa inyo. Gikan pa ko sa laing lugar sa Mindanao, Cagayan de Oro City. Ako di ay si Pastor Evangelist JD, nag-share ako sa pulong sa Ginoo. Og libre ra ni igsoon, walay bayad ani, dili ni sama sa uban na magsuroy-suroy og mangayo og abuloy o mangayo kwarta. Kini igsoon libre ra ni kay ang kaluwasan libre lamang og panghatag na ang kaluwasan igsoon, walay kapalit ana. So pag anin ako diri igsoon, gamay ra akong gipangayo sa inyo ha. Dili kwarta kun dili ang inyong oras, gamay ra kaayo nga panahon igsoon. Tagaan natong panahon ang pulong sa Ginoo sa buntag sayo sa Tanjay City. Og balikon ko, good morning sa atong tanan og kinahanglan gid nato unahon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Good morning. Unang usay makaingon ta good morning kay good yud kayo na sa buntag sayo. Amen. Sa kana buntag pa sayo gitagaan na kag baskog nga lawas sa Ginoo. Naglakaw na ka, gitagaan ka og maayong panglawas, maayong gininhawa, gipanalanginan ka sa Ginoo, wala ka magsakit-sakit. Dito sa mga ospital igsoon, kung muadto og ospital, usahay makaingon ka bad gyud kayo gyud kay ano man. Tuwa dito gitagalan na ilang kinabuhi sa mga doktor, mga usa na lang kasimana, duha na lang kabulan, upat na lang ay cancer, nay tumor, nay amputate ang mga tiil, nay mga diabetic, nay na stroke, nay nahiwi ang baba. Kita igso, dili ba ta maayo magpasalamat sa Ginoo nga God is good and all the time God is good, di ba? Maayo gid siya mo nang buntag pa say good morning gina. Good morning Lord. Kay ikaw ang naghatag og bag-ong gininhawa sa among kinabuhi. So, yanhi ko diri aron mag-share sa pulong sa Ginoo. Amo ni akong gidala karon, good news, ang Bible og kinahanglan gid nato ni siya ikinabuhi ang Bible. Og siyempre so kung kita diri sa kalibutan gitagaan ta sa Ginoo kinabuhi ato gid na siyang unahon ng Ginoo kanunay kay kitang tanan diri sa kalibutan hinuslan lamang ang atong kinabuhi. So nako i-share sa inyo karon ang akong tema karon kay kinabuhing walay katapusan. Unsa man ang kinabuhing walay katapusan? Kining kinabuhing walay katapusan igsoon, mao ni siya ang giandam sa Ginoo sa atoa sa panahon nga kita mawala na diri sa kalibutan. Tagaan ta sa Ginoo usa ka higayon nga mabuhi na hangtod sa hangtod ug wala nay kamatayan. Igsoon sa unang panahon, gibuhat sa Ginoo ang Garden of Eden ug didto gibutang sa Ginoo ang mga tao. Gipapili sa Ginoo kinabuhi o kamatayan. Apan igsoon tungod sa lust of the eyes, lust of the flesh, the pride of life, nakita nila nga kining bungaha ayos gani kanon no kay mahimot ang Ginoo. Ilang gikaon igsoon kay naminaw sila sa serpente. Gituyo dito sa Ginoo kay gipapili sila sa mayog dautan kung mutuman sila nahigugma sila sa Ginoo. Kung dili kung pasabutan na wala agi sila mahigugma sa Ginoo pero sila to istorya bisan pa man sa pagpakasala nila gihigugma gyapon sila sa Ginoo sama sa atoa pero nalay kabayaran ang sala. So katong panahon na ilang gipili ang sala, so naay bayad ang sala. Muna giingon sa Biblia igsoon nga sa Romans 6 verse 23, atong abrihan ang pulong sa Ginoo sa Romans 6:23 nagingon siya nga kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios maong kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus. So tanan day sala naagi bayad. So mo to sa una nga si Adan ug si Eva naghimo man sila og sala kay ilang mang gipili ang pagpakasala nga musupak sa Ginoo so daay bayad ang sala. So ang bayad sa sala mao ang kamatayon.
Wala untay kamatayon sa unang panahon igsoon, dili unta mga matay ang tao. Kisay nagana yung ginan na kasi Ginoo, makaon imong tanan ay lang nakan ang bungaha pero ila man gisupak sumod nga tungod sa sala nila wala sila namatay diretso pagkaon nila nabuhi pa sila pila ka tuig pero dili unta sila mga matay physically. So niabot ng panahon namatay sila. Amen. Ug siyempre sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, nanaghan na ta, nanaghan. So katoy ilang gihimo, nanganak na pud sila si Cain, gipatay niya iyang igsuon, nagpakasala ang tao. Sa nagto na istorya, tag-as kay kinabuhi ang tao sa una kay dili gusto sa Ginoo mahanaw ang tao nga magpakasala, ang wala makahinulsol. Gitaga kung mabasahan nimo ang Genesis na imo abot og 700, 800, 900 ka mga tuig. Pero nag-ingon ang Ginoo sa iyang pulong na kinahanglan move-an gid niya ang adlaw sa tao. Dili mo tugot ang Ginoo nga ang tao mabuhi sa kalibutan nga dugay kay nganuman magsige magpakasala ang tao. So gimove-an sa Ginoo ang tao igsuon ang iyang adlaw. Muna nga ang adlaw sa tao giabot na lang og 120 years old. Sa una 600 pero gimove-an sa Ginoo kay wala na may gihimo ang tao kundi magpakasala. Atong basahon sa Genesis 6 verse 3. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa Genesis verse 3. Unya ang Ginoo miingon, dili ko tugutan ang tao nga mabuhi hangtod sa kahangturan. Kay tao lamang siya. Sukad karon kutob ra siya sa 120 katuig ang ilang kinabuhi. So wala na gyud makasupa kana 120 ra gyud ang tao taman. Sa unang panahon mabot og 600, 700 pero gimove-an sa Ginoo tungod sa pagpakasala sa mga tao. Na ako'y nabasa sa internet ba na ay ganganlan og Brian Johnson, iyang gibuhat igsoon kay dato man kay siya billionaire man siya, iyang gibuhat ang tanan gipang-injeksyonan niya ang lawas, iyang tanan nga kwarta iyang gigasto para mabuhi lang gid siya og kanang mabalik iyang pagkabatan-on. Ni batan-on gid siya pero iyang lawas, iyang daong pero ang nahitabo nagkasakit siya karon. Ang iyang sakit kay autoimmune, dili gid matambalan sa bisan unsang doktor. Subot pasabot ana, bisan unsaon pa pagpataas sa kinabuhi sa tao, diha ra gid siya taman sa 120. Kabantay buwan ng mga senador, silang Enrile, moabot na sila sa mga edad og 100, 110 kay nagpa-inject na silang stem cells. Kanang stem cells, mugasto ka na usa ka injection og 3 million para lang mabuhi kag taas, mahimo kang batan-on, mahimong cells ma-rejuvenate. Pero sa laktod nga istorya, patay lang gyapon diha ra gyapon ka paigol sa lubnganan. So dili kita pwede makasupak sa pulong sa Ginoo nga ang edad 120 ra ginataman ug tapos yan diha na dayon na magsugod ang eternity o kinabuhing walay katapusan. So diha sa imong kasing-kasing karon kabalo man ko nga ikaw niabot na kag mga edad nga mga 60 siguro, 70, 80, igno to lang, mga inada na mong edad, na nakay diabetes, high blood, medyo dili na gid bayo nga panglawas karon kay naanay mga balatian. So lakto nga istorya, kanang nabili nimo nga panahon igsuon kay di naman ta magdugay diri sa kalibutan. Wala ka pa ang makapangutana kung asa ka paingon paghuman sa imuha kung may kao sige. O ina ta lang maabot kag 90 pero pagkatapos yan na wa ka kapangutana asa na pud ka paingon na pudana maigsoon, no? So diri sa kalibutan mo to kung giingon nga ang tanang tao nakasala. Daghan kay nagpakasala og ni samot ang pagpakasala mo nang gikulyanap ang daghang sala. Ang Ginoo wala na siya nahimaya, nahimot. Kay ngano man ang gusto sa Ginoo nga di magpakasala. So ang sala wala na siya virus ba nagdi na gid mapugnan bitaw. Unya kinahanglan gid mamatay ang tao. Tapos yan na hukman din siya. Nagingon na siya sa Roma 5 versikulo 12. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo. Ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikalyap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao.
So kitang tanan nakasala. Walay bisan nung sa nga wala makasala. So sige pagpakasala sa mga katawhan, namubo ang mga kinabuhi sa tao. So mo na nga, di ba, nagigaw ng pulong sa Ginoo, 120 ra tama ng tao. Sa una pa to 2,000 years ago pa, karon kay ang mga tao sige magpagpakasala na pod sa may ilang gihimo. Imbis na moabot pag 120, nga sige magusog kig sigarilyo, bisyo, inom, droga. So nahitabo, di na gid moabot og 120 ang tao. So mo na nga ang uban na ara sa mga 70, 80 tama no. Tapos yan mo na siyang gitawag nga reality o kinabuhing walay katapusan. O diha na nato ma-experience igsoon sa day ang tinuod nga kinabuhi kay diri sa kalibutan sama ra ka nagtan-aw sa imong siko nga dili mo makita. Pag imong tan-aw nimo siko diya sa di mo na makita mo na ison ang kinabuhi. Wala pa nato makita ang reality sa kinabuhi. Pag human sa imong kinabuhi, di na nimo ma-experience nga na naday kinabuhing walay katapusan, no? Busa igsoon, atong patubago ng pulong sa Ginoo kay atong tema karon kinabuhing walay katapusan. Kitang tanan mamatay pero na ay kinabuhing walay katapusan. Diha ta papili sa Ginoo sama ni Adan ug ni Eva. Mabuhi ka o gusto ka mamatay. O ang tao igsoon, pili gid sa kamatayon, di gid sa gid na sa Ginoo kay ang tao ra gid nipili sa kamatayon. Wala nga kitang tanan mupauli gid ta sa tanan sa yuta kay kung kita gibugna diri sa kalibutan abog gikan sa abog mo pauli gyapon ta sa abog dili kita pwede nga di kita mo pauli na basahon na tong pulong sa Ginoo sa Ecclesiastico chapter 12 verse 7. Unya mo pauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga mo'y naghatag diini kanato. Sumo na igsoon no, mo pauli sa abog ang atong lawas. Kining atong lawas moabot gid ang panahon nga sa atong katigulang, no, kung wa kay sakit sa katigulang mamatay ta sa pagkatigulang. Di ba? Kung nanatay balatian, nanatay high blood, stroke na napaingon, di ba? O diabetes, diyan na napaingon, heart failure, kidney, dialysis, diyan mo na imong kamatayan. Dili ka pwede nga di ka mamatay. Na kay high blood karon, mo na siguro mo, daot na imong kidney, mo na imong kamatayon, di dialysis na ka og diyan na gid ang kuan gyud kinang reality. Unya, ang kahumana na isulod kag lungon, pag human imong sulod sa lungon, ilubong ka hangtod nga mo pauli na pug ka sa abog. Mo balik ka sa abog pero nay gibutang direksyon no. Ug ang atong espiritu kaning espiritu nato mo ni tinuod nga kita. Kanang espiritu nato nga naa sa sulod sa atong lawas mo ni ang dapat natong atimanon. Ug kini siya mo pauli sa Dios nga maoy naghatag diini ang atong gininhawa. So diha na may isod no kita manubag sa Ginoo. Muni kulba kayo kitang tanan mo atubang sa Ginoo. Muni wala masabti sa mga katawhan. Kitang tanan mo pauli di ay sa Ginoo. Ug mao ni siya ang gitawag nga katapusan nga mga adlaw nga hukman na ta sa Ginoo sumala sa tanan natong binuhatan. So wala ta masayod igsoon kung unsa pa ni ang kung wala pa ka masayod nga aduna di gitawag nga impyerno, mao ni siya ang dapat nimo masayran igsoon. Piliag gyud ang kinabuhi nga kag uban ka sa Ginoo dili sa impyerno. Naa diri maigsoon no. Daghan kay nagingon, ay Brad dili ko mahadlok Brad kay nituo ko sa Ginoo. Nituo ko sa Ginoo dili gid ko mutuo mo ana Brad kay may istorya nga kinabuhing walay katapusan. Kay naman na sa Bible gyud nga kitang tanan mamatay, di ba? Pero kini igsoon no, daghan kayo nag-ingon nga Kristiyano siya, nakaila siya sa Ginoo pero nag-ingon diriyo na diriyo. Akong basahon sa Ipadayag 21:8. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makikilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon. Itambog kayod sa linaw nga kalayo nga maong ikaduhang kamatayon. So naay gibutang direksyon no.
itambog gayud sa linaw nga kalayo og asupri nga maong ikaduhang kamatayon. Kalayo, asupri, linaw buto sa tada, lawom na kayo nga kalayo. Ug didto ang itambog ang mga tawo nga nagbuhat niini. Ug mo ning gitawag nga ikaduhang kamatayon. Akong balikon nga atong lawas mamatay. Pagkahuman ana mobalik ang atong espiritu sa kamot sa Ginoo. Pagkahuman ana didto na kamakurat kay nganuman naa day gitawag nga linaw nga kalayo nga supre nga maong ikaduhang kamatayon. Diri sa kalibutan mamatay ta pero daay gitawag nga ikaduhang kamatayon. Mao ni siya ang linaw nga supre nga maong ikaduhang kamatayon. Balikon ko apan ang mga talawan nagtuo ta nga Kristiyano na kay ta, di ba? Uy, Kristiyan naman ko. Kailan ako sa Ginoo? Pero daghan kayo nagingon ra nga Christian pero wala niya makinabuhi. Talawan, unsa may giingon ta talawan? Apa mga talawan? Kanibang mga tao nga mahadlok og sinumpagay. Amo ni mga talawan ni mudakan dili igsoon. Nagingon diri sa talawan, nagingon ang pulong sa Ginoo, kinsa tong maulaw sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ikaulaw pud niya. Kung tinuod ka nga Kristiyano, dili nato ikaulaw ang pulong sa Ginoo. Di ba? Ikaw na kay ginikanan, di ba? Proud kay kasi imong ginikanan kay bisan ang imong ginikanan nagtindara na siya og bulad, di ba? Na mangutana sa imo. Unsay trabaho sa imong ginikanan? Nanindarag bulad dias palengke, pero nag-graduate mi niya. Ami upat ni kaigsuon, 5 kaigsuon. Mo na akong inahan. Proud kay ka, di ba? Bisan nana ra imong ginikanan. Pero dili ba ka proud sa Ginoo nga mo'y nagbugna sa imong ginikanan? Di ba nimo siya itaas? Dili ba nimo siya ipasidungog sa mga katawhan nga siya nagmubuhat sa langit ug sa yuta? Siya naghatag og kinabuhi nimo igsoon. Siya ay naghatag sa adlaw aron motubo na ang mga pananom nimo, na itlog nga imong paninda, na mga gulay nga motubo. Kung walay sun, walay moon, walay hangin, igsoon dili ka makapaninda, wala kay kusog. Unya maulaw kag sangyaw sa pulong sa Ginoo. Unya gitawag nimo imong kaugaling og Kristiyano. Dili galing ka makashare sa pulong sa Ginoo. Maigsoon mo nang gitawag apan ang mga talawan. Maigsoon ang mga wala magtuo na ay nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, gikatawan ra niya. Ay di na tinuod. Binuang na. Maigsoon wala kami tuo, ingon ang Ginoo. Ang mga malaway, daghang kay Kristiyano, sige gyapon og TikTok igsoon kana, laway ang tawag kana, mugbo kay church, di ba? Mara ka nagbaligya sa imuhang lawas ana og daghang kay mga nananaw sa imo nga sayo-sayo ka ana. Igsoon kana laway na nga binuhatan. Babae sa babae, lalaki sa lalaki, laway na igsoon. Ha? Ang mga mamumuno kanadong mamamatay tao. Kanang ana bitaw kuan ibang labay lang ang mga bata, kana abortion mo na igsoon, ang mamusil, manunggab mo na mga tao nga inana, mga makikhilawason. No? Nagingon diri makikhilawason. Naanay bana pero nangita gyapon og lain nga asawa. Di ba? Naanay asawa pero nangitag lain nga babae kay gustong batan-on. O di ba? Makikhilawason. Igsuon dito makita sa disco, sa bar. Kana naapagidiri ang mga salamangkiro. Kanang katuog mga anting-anting, magic-magic di na sa Ginoo igsoon. Wala na gimugna sa Ginoo mga anting-anting, di ka mga dutla na magsalig ka sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, ang imong tigpanalipod, dili ka ng mga bato ug kahoy, mga lana, wala na hinungdan, wala na pulos, igsoon. Salamang ka na. Wala na gahom. Ingon ang Ginoo diri, ang mga nagsimbag Dios-Dios. Klaro kay igsoon, Dios-Dios, gamay nga Dios-Dios. Kung nay pick up, gusto imong anak og pick up, tagaan imong tarak-tarak kay dili tinuod. Maopod na ang Ginoo igsoon, no? Naay tinuod nga Ginoo ug naapoy Dios dili tinuod nga Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang tanan nga mga bakakon, scammer, sigpamakak, itambog gayud sa linaw nga kalayo. Didto sa kalayo, sa asupre nga maong ikaduhang kamatayon. Igsoon, tian ta ka imong edad karon 80, 90, 40, unsa pa imong edad basta moabot gyud ang panahon sa imong kinabuhi nga ma-experience nato ang gitawag nga kinabuhi, mamatay na din taon niya, mo na din ang gitawag nga reality. Makurat di ka nga naa di ay ikaduhang kamatayon, impyerno igsoon.
wala nimo seryosoha, wala ka mituo. Kay nituo man ay tuol ka ng mga tao diya pero abot ang reality. Moabot gid na igsoon sa imong kinabuhi. Mo na nga kulba kay igsoon sa panahon nga hukman ka sa Ginoo kay moatupang na ka sa Ginoo diri sa kalibutan. Maayo pa kay ta magtago-tago sa atong mga sala kay wa pa man ta makita sa atong bana, sa atong asawa. Sige, mahilig ka mag-chat-chat sa mga lain nga mga bae bisag minyo na ka. Dito igsoon sa langit di nimo na mataguan sa Ginoo. Kay ang Ginoo nakakita na sa tanan nga tanan itong binuhatan. Soon, ug mao ni siya igsoon no, kung ba kayo ang panahon nga kita mo balik na sa atong Ginoo kay diha na ta mo atubang sa Ginoo wa nay matago sa iya ha. Wa na. Og pero bulahan kay igsoon, no? Bulahan ka sa tanang bulahan kung nituo ka sa Ginoo. Nituo ka sa Ginoo kay kitang tanan man gyud mga matay, di ba? Pero naa diri yon nagingon sa John 11 verse 25 to 26. Mo niyang gikaptan karon igsoon. Pwede naman ako ni memorize ang Biblia. Kaya man ni memorize pero ako gibasa sa inyo kay para mo ingon mga dili ko nag-imbento kani siya ang Biblia mo ni siya ang pulong sa Ginoo mo nang nituo ta nga nay kinabuhing walay katapusan. So Juan 11 verse 25. Ug si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay. Ug gipangutana ta sa Ginoo, mituo ka ba niini? Igsoon. I am the resurrection and the life. Ingon ang Ginoo, bisan pag mamatay daw ka, karon ug nituo ka sa Ginoo, adto na kay kinabuhing walay katapusan. Igsoon, ang kanindot kayo sa maayong balita, mo ni siyang good news. Bible, kung mutuo ka ni igsoon, may kinabuhi kang walay katapusan. Didto na ka magpuyo sa paraiso, hangtod-hangtod sa imong kinabuhi, wala na'y katapusan. Muni siya ang Bible. Gisulat ni siya sa atuwa, nagingon sa 1 Juan 4 verse 5, nagingon siya nga, sa 5 verse 6, gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. So, kanindot kayo no? Tagaan tag kinabuhing walay katapusan, papilion lang ta sa Ginoo. Alaot nga kinabuhi o kinabuhi nga didto ka mag-uban sa Ginoo sa paraiso. Igsoon nakadumdum pa ba ka sa una sa Ginoo? Siya din gilansang siya sa krus sa Golgota, uban na mga makasasala. Naa didto'y mga tao nga nagbugal-bugal sa iya. Tulo sila gilansang ang duha moto sila ang mga kawatan. O ang Ginoo walay sala ingon tong usa nga kawatan. Ayaw pagbugal-bugal ana kay wala man na siya makasala. Ingon ra man na siya nga Ginoon siya og anak siya sa Dios. Kita dapat ang silutan. Dapat ang silutan kay mga kawatan ta. Ada din siya igsoon nga Ginoo. Mituo ko kung maghari na ka Ginoo, uban na biya ko. O unsa may giingon sa Ginoo? Ingon ang Ginoo sa iya, sugod karon didto na ka magpuyo sa paraiso. Kadto ray ang giingon igsoon, nituo lang siya sa Ginoo. Ug didto siya nagpuyo sa paraiso. Mao na siya igsoon nga maayong balita. Kining Bible mao ni siya ang dapat nimong saligan sa dihang niabot ng ibong edad o 90, 80, pasalop na ka kung sa kuan pa, sa kasuga pa, paawp na ka. O kinahanglan, mangandam na ka kay na. Di ka mangandam igsoon, andam na baka anang adlaw. Pasinod yan napatay kitaguan nga sala. Pero bisan unsa pa nato ka makasasala igsoon. Kay kitang tanan nakasala man gyud. Pero pasayloon ta sa Ginoo. Anda magino mo pasaylo nato bisan unsa pa imong nabuhat basta mutuo ka ug mangay kag pasaylo sa Ginoo ug tagaan kag kinabuhing walay katapusan. Igsoon, gusto lang nako i-share no nga ang pulong sa Ginoo sa inyo ha. Gusto nako siya i-share kay gusto sa Ginoo nga maluwas pud ang Tanjay City public market labi na kamong tanan kay gihigugma mo sa Ginoo kay kabalo gid siya
nga kitang tanan mga hanaw diri og kinahanglan mangandam na kita sa ato ang kamatayan kay nganuman wata kabalo wasing ugma, sunod semana, sunod tuig, so diha na dayon ang gitawag nga kinabuhing walay katapusan. Igsoon, gusto nimo dawaton ng Ginoo karon sa tibuok nimo kasing-kasing. Gusto nimo siya makabaton kag relasyon karon sa Ginoo, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Libre ra ni nga mga pagampo igsoon. Walay bayad ani. Ipiyong lang imong mata ko, nag-drive ka, naglakaw ka karon, ingna lang Ginoo Jesus Christ, pasaylo ako sa akong mga sala. Nagtuo ko, Lord, nga ikaw lamang ang anak sa Dios, ang Ginoo, namatay, gilubong, nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala. Ginoo, sugod karon Ginoo, muundang na kong pagpakasala. Ginoo, ikaw ang anak sa Ginoo, wala na ilain pa. Luwas ako Ginoo, gisulat ako ngalan sa libro sa kinabuhi. Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ, gidawat ta karon. Amen. Igsoon, kung imo tong gidawat karon sa tibok timong kasing-kasing, nakabaton kag kinabuhing walay katapusan. Sobra kayo ang iyang pagigugma kanimo kay nganuman gipadal-an pagig kag usa ka mensahero gikan pa sa Cagayan de Oro City. Igsoon, aron lang mo anhi diri sa inyong lugar, aron nga makabaton mo og kinabuhing walay katapusan. Balikon ko igsoon, kini nga kung paganhi diri libre ra ni walay bayad. Ako day si Pastor Evangelist JD. Nag-share ko sa pulong sa Ginoo sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Ug diri ko nakapaingon sa inyo sa lugar sa Tanjay. First time na ako diri. Gikan ako dito sa Leyte, Tacloban, Isabela, Marawi, Tacloban, Zamboanga. Dili ko giagi so first time na ako, blessed kay ko nga na-share na ko ang pulong sa Ginoo sa inyong lugar. Nauta nga magpadayon mo sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang naami YouTube channel day, ang among YouTube para makapadayon mo sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Among pastor diha nag-share sa pulong sa Ginoo. Ang YouTube channel kay YHWH o Yahweh, YHWH 102. YHWH 102, Yahweh 102. Diha mga igsoon, maminaw mo sa pulong sa Ginoo aron makapadayon pa ang inyong pagtuo. Kay gihigugma mo sa Ginoo o gusto niya makabaton mo og kinabuhing walay katapusan. Maayong buntag sa atong tanan, Tanjay City, Visayas. Good morning sa atong tanan. O hinaot unta na bless mo sa Ginoo sa message niya. O kaniya lamang tanan himaya, tanan dungog. Glory to God. Amen. Good morning sa atong tanan, igsoon. Salamat sa inyong panahon. Amen.